Hello mga bata, magtuon na usab kita. Ang atong pagatunan mao ang mga letrang patingog. Nakatuna na nato ang 5 ka patingog. Mao kana ang letrang A, letrang I, letrang U, letrang O ug letrang E. Karon kay human naman ta og tuon sa letrang A, moadto na kita sa letrang I. Tun-an nato ang letrang I. Kinsa sa inyo ang nakahinumdum kung unsa ang key picture sa letrang I? Isda. Nakabalo ba mo kung unsay atong pagabuhaton ni ining atong key picture? Ato kining kantahon. Sabayi ko ninyo sa pagkanta. Isda, isda, i. Isda, isda, i. Unsa gani ang tingog sa letrang I? Utrohon nato. Isda, isda, i. Isda, isda, i. Unsa gani kadto mga bata? Unsa gani ang tingog sa letrang I? Aron atong masulti ang tingog sa letrang I, tan-awa ang bakba nga akong ipakita ninyo. Sunduga kini. Pormaha ang inyong bakba. Dungan sa pag-ingon. Okay. Karon ato nanganlan ang mga butang nga nagsugod sa letrang I. Tan-awa ang mga hulagway. Isda, iro, iring, itlog, ilong, ilaga. Tan-awa ang mga ngalan sa maong mga hulagway. Sa unsang letra kini nagsugod? Tama, nagsugod kini sa letrang I. Unsa gani kadto ang tingog sa letrang I? Utroha mga bata. Ang letrang I adunay tingog nga I. Busa mo yun ta. Iro. Isda. Iring. Itlog. Ilong. Ilaga. Karon, atong isulti ang nawala nga mga letra o tingog sa ngalan sa mga hulagway. Unang hulagway. Unsa ang nawala sa ngalan sa maong hulagway? Sunod. Hain o unsa ang nawala nga letra? Sunod. Tanawa ang hulagway. Ikog. Sunod, iro. Unsa ang nawala? Ilong. Unsa ang nawala sa iyang ngalan? Letrang I. Isulti o isulat sa hangin ang check kung ang ngalan sa hulagway nagsugod sa letrang I. Og X kung wala kini nagsugod sa letrang I. Unang hulagway. Ikog. Check o X? Check. Sunod. Unsa ka na? Nagsugod ba kini sa letrang I? Check o X? X. Katungod kay ang pangalan sa hulagway, Atis. Wala siya nagsugod sa letrang I. Sunod. Nagsugod ba kini sa letrang I? Check o X? Check. Tungod kay isda. Isda. Sunod. Nagsugod ba kini sa letrang I? Tama. Ang akong nadungog, X. Tungod kay avocado, wala kini nagsugod sa letrang I. Sunod. Nagsugod ba sa letrang I? X. Tungod kay baki, wala kini nagsugod sa letrang I.
Sunod. Nagsugod ba sa letrang I? Check o X? Check. Tungod kay ang pangalan sa butang, itlog. Sunod. Nagsugod ba kini sa letrang I? X. Tungod kay ang pangalan sa hulagway, adlaw. Sunod. Nagsugod ba sa letrang I? Check. Kay ang pangalan sa hulagway, iro. Iro. Yehey! Nakatunan na nato ang letrang I ug ang mga butang o mga hulagway nga nagsugod sa maong letra. Nakatunan na usab nato ang pagtingog sa tingog sa letrang I. Hangtod sa sunod natong panagkita. Bye-bye!